Hina na ang lobster. Tapos iwan lang merkado. Buhi pa. Ada kuat. Sinapan itu bro. Pira masuk balik jam. Pera naman kuya. Pira masuk kilo. 500. Bulit na ay ba masuk sa kilo. Ada. Ini bata pa. Iya jauh. Bidak ko. Buwan ko no. Saya na madako. Masayo wat basta may salawat pero Pero pag pinananggal at sine. Ay masuk ni Paul. isda Ito ini. gagag. Boy sayo. Yan, ini kagang ini di ba? Kaya masakuan. Kaya man Ini nga Dali brown nga ko ang kagang. dapat gidrama mo sa ko para gidam yan ako. No kada sayo yan no. Suprito mo sa kilo doon. hindi kasi di ba yung pini. Sa sayo. Oh, anak. Oh, pero baldo na kadlak. Ito ngingaan pa ito. Ito yan na. Kagang ito di ba? Ito rin tanong. Mana kan ang gidam eh? 500 lang ang kilo. 500. An Sayo. an napulo ka bugos pira. Ini na anak ko 15. Ano man dagko? Ini man 100 na sila sa'yo. Bakay taligan na ng 500. Kaya ini. Ano lang, yan din ako. Basta ni patro na no. Dapat Pero ni sa ngaon. Uy, patro. Pero na matro na libre na ito. Sa pinggan. Hindi lagi kinahadok. Yung patron lalaga. Terus, ako gustuhan ko sa kuwan. Berapa? Ito orang na lusot. Iyangan na. Bay na tingin. Ay. Mataran? Iya dah. Tahu ini. Jisa na ito. Ha? Jis. Tag 100 dan sayo. Ito diktoy. Ada. Tagsyen. Duit pa kada ko pag kumali lang. Ilan ang to dito? Inagdag ka mga gugok. Patron nga ni mo at ibutan. Patron, libre ton. Patron mo, dala ka sa sini. Hindi ako manuutak. Lobster.
Wala. Pare, kadimangkit, matulayan. Hindi mo kitsun. Ligat ang pagkuhan sila. Pero kay Hindi mo makuri. makuri lang. Pag tinuumat to. Okay, mak sumat Kaya, ko. yan ang pinatulong mo yung budang ini sa buwan, di ba? Kanina. Oo. Yan ako dun na kinadag ko eh. Narap. Kaya mau. Hindi nga sila ibutang anpaon pain. Anini mo san kuan lobster mag-inam yun la siya. Oo. Hindi mo niya makukuha. Ina na ang lobster. Tapos ikuan mo lang yung kado. Buhi pa. Kayo dyan. Nay, ta kumanso niya ng pinggan. Oh no. Yan na, luto na. Kaso pa. Lobster.